Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, kuyog ni CB gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Aniya nasab ang atong sugilanon karong hapon pagkausab sa tinagdan. Mao nay uluhan sa atong istorya karong hapuna. Gamay pa ming bata ako nabatyagan. Mausab ang dinagdas mga tao depende sa imong kahimtang sa kinabuhi. Although ni atong gamay pa mi, di pa mi makatugkad, pero makabantay ba mi nga nakalit ra man kausab ang tinagdan sa mga tao namo tungod lang pagkausab sa among kahimtang. Una na ako nabantayan dihang ang akong amahan si Daddy Aging Agripino Lastimosa Sr. maoy manager sa asyenda sa mga abuitis dito sa isla sa Batalyon sa Mandog sa siyudad sa Davao. So nagpaginaron ko ini ang akong grado dito grade 4 hangtod sa grade 6. So pila man ang grade 4 hangtod grade 6. 1964 ko na tao. So nag-grade 1 ko 1971, 72, 73. So mga mid-70s dito mi sa batalyon sa mid-70s. Isip manager, so ang tanang mga sakop niya dito sa isla sa batalyon, next to the Abuitises, na tagsar kay mo pakita dito sa batalyon, si Daddy Aging mo'y silbi ilang employer. So mao'y labing taas nga opisyal dito. So ang ilang pagtahod, ang ilang pag-ila sa akong amahan, na-extend na mong mga sakop sa pamilya. So hapitan ng mga bata dito, among mga higala, ang mga trabahante, utabang namo, dunay gasa namo, nindot kay tinagdan ba? Kay anak ko ning manager. So makasakay mista ng kabayo, kunwa magtanaw ang mga tuluan ng sobra sa kay kabayo, makasakay mista ng traktor, gamay pa kong bata, kamauna ko mo operate og bulldozer, kamauna ko mo operate og grader, tuluan ako nila kay anak ko manager. So ang ilang tinagdan, hilabihan ka kanindot, hilabihan ka tamis, kay anak ko ng manager. So murag yung manana ba, ang ilang pagtahod sa manager, na extend na mo mga sakop sa pamilya, pero makabantay gid ko, ang akong papa o akong mama sa matag higayon sa matag higayon makasulti sila ila giming tambagan nga dili gyud magdemanda og special treatment in very few words murag ila may pahinumduman nga ayaw ninyo pahimusli ang posisyon sa inyong amahan, ayaw mo pagdemanda og espesyal na pagtagad tungod lang kay mauna ang pwesto sa inyong amahan. So, ayaw sa mo pag-abuso tungod kay dako og pwesto ang imong muna imong mabatyagan sa mga pagtulunan, sa mga pahimatngon sa among mga ginikanan. So, wa gyud makapasangil sab namo nga mga spoiled me sa gagmay pa mi nga mga bata, pero mo enjoy lang kay mi nga sus kanindot inigkawa sa kong papa. Sinyasan din ko sa trabante, sakay din ko traktor. Unya, iglayo-layo na namo, ano yung makakita? Ako na yung drive traktor. Mga ingonana ba? Kanang mga pabor ng ingonana. Kausa, ako ilang gipadas bulldozer. Kay doon ay mga punuas kahoy nga gusto nilang hawanan para himuon nga rancho sa mga abuitis. Kay doon ay bago mga baka na maabot ang mga abuitis. Ingon siya nga, ikay da. Kinang kustrabante, ikay da kay kining kwan. Tas magila ng kahoy yung ato na lukahon ba? Ang punuas kahoy, among lukahon pinagi sa blade sa bulldozer. Diha, bitin ako kay bitin. Ako kay bitin. Ingon siya, datugi. Ako din gidown ang blade sa bulldozer. Datugan ako. Dakpan na mo bitin. Ang gikaon na mo bitin pagkagabi. Yung mga sila mo, usulti nga kini. Anak ni Noy Aging. Noy Aging man to ilang ngan sa akong papa. Maoy naka-bulldozer ani. Garbog kay ko. Dito ko una nakakaon og bitin sa in fact mao to first and only bitin nga ako nakaon wala ko muka og bitin so kaniadto. Pero dito ko kakaon ng bitin murag ilang sa buwan bitaw gamay pero murag siya og gilutong murag manok nga asado. Murag manok nga asado pero pertinda ko ang bitin na kay sawaman murag tanang mga trabahante nakakaon pag-uli na namo nakauli mi mga dayo ng tikyop dayo na yung kilom-kilom na pag-uli ang giluto nila ang bitin nakasaw ang tanan perting lamia kanang pasayloas mga
ludon og maghisgot tag bitin ha. Pero ang lami sa bitin mo radyong manok. Ang karne sa bitin mo radyong manok. So ingon adto na special treatment na among na bisan sa warning ba. I'm sure ang mga trabahante dito sa asyenda gipasidalan sa kong amahan sa di paghatag og special treatment sa iyang mga anak. Pero kung maabot ang mga abuitis, makita na mo tinagdas mga tao, 2 oras mga abuitis. Tagsar man kay mo. Ang pasabot na ko mga abuitis, si Ernie Abuitis niya, ang iyan ni pamilya ni Ernie Abuitis. Moabot to sila dito sakay og eroplano. Naman sila gamay nga murag landing strip dito para ra dito sa ilang eroplano. Ang ilang eroplano murag ang kapasidad pila man to 5 o 6. Gamay ra ang eroplano. Unya manakay ato si Ernie Abuitis, iyang asawa ug ilang mga anak. Ang ilang mga anak nahimundan ko nga mga opisyal sa Visayan Electric din sa Subo, pero wa na gyud makita. Kay kagmay pa man kay mga bata pag abot nila dito, pero kahinomnom ko si Al ug si Jimmy. Kanya pulos sila na I think si Al namatay na, si Jimmy moy naapay tako tili nga pwesto sa Abuitis Power na bakaron kay mao na ilang mga pwesto sa pipila ka tuig na ang nilabay. So mga bata pa sab ni sila na dito sa batalyon. So makaingon ko, hawd na akong papa ug wa ang mga abuitis. Ug na mga abuitis akong papa murag trabahante ra sad. So ang tinagdan sa mga trabahante mausaba kay of course di na nila pa sakay og kabayo, di na nila pa sakay-sakayon sa mga kuan ko na ang mga abuitis kay makitaan pala sa mga abuitis kada kong atraso. Pero kadto si Ernie Abuitis nagito siya ay kabayo na ang sulti sa mga tao kabayo to sa sweepstakes. Mura ba og retired na nga kabayo sa sweepstakes itong paralumba sa kabayo niya wa na. So dito na iyang gibuhi sa Islas Batalyon. Katumo ang kabayo, perting habuga, perting nindutag barug. Unya makasakay adto si Ernie Abuitis ragid bisan akong papa. Isa mo sakay adto akong papa nasa siya iyang kabayo ang tawag adto murag star. Katong kabayo sa akong papa perting maldituha. Malipat ka jud patiran kadtong iyang kabayo. Daghan na patiran atong kabayo pero ang kabayo ni Mr. Abuitis, kuan kayo murag well-trained kaayo, unya murag dunag yoy trabahante nga iya ra gyud nga magsige lang to siya og padaganon ang kabayo kanang nya tarungon og pakaon ingon ana ba. Kausag ingnan man ko sa trainer nga gusto ka mosakay sa kabayo ni Mr. Abuitis. Ingko, nya itamlagpot ana siya diyoy, nindot kini kabayo Kaya nakasuway naman kung sakay sa ubang mga kabayo siya. Kung sakay kini kabayo mura kang nasakay og duyan. Nindot ko nung kay mudagan. Tuon man, sakay ko, wala laing tao, sakay ko sa kabayo ni Mr. Abuitis. Mura ka nung pagkaibaw mga abuitis, ani nga, nanakay mi silang kabayo, as kang ninduta, mulakaw siya, mura bitaw kag, mura lagi og way untol. Mura gyud og, kanabitang, mura ka giduyan yun. Ya, diyan nagpa-gipada ni angkas mangko niya, pagdaga nas kabayo, sus, mura gyud kag, mura, wagi untol. As kang ninduta sa pagpanakay ng kabayo sa mga abuitis. So mao na to ang ako nakitaan nga depende lagi di ay sa imong istasyon sa kinabuhi. Depende lagi sa imong kahimtang sa kinabuhi ang tinagdan sa mga tao. Nabatigan pag ito nako sa dihang gihasi naman to akong amahan sa mga sakop sa Moro National Liberation Front kay iya nang gidisiplina ang pipila ka mga trabahante nga Muslim didto na mag-late na sa ilang trabaho, dili na ba productive ba, mga magpabadlong na, kuha na, daghan na kayo mga infractions. So iyang gipang disiplina, doon na siya mga gipang suspenso ng mga trabahante. Sus, mga sakop man na siya manilef. Yan na itong higyo na hawad man kayong Moro National Liberation Front dito sa Mindanao. Sus, ambusan mo ito na akong papa. Katong, dili ambus nga unsa ka na bang mga motorsiklo man to kung papa kaya di man to siya mo demanda nga daghan kay mga sakyanan dito sa asyenda nga mas nindot pa sa pero ni motorsiklo na to iya sakyan para makalibot din siya sa isla sa batalyon sa mas dali nga panahon. Butangan bitaw ng bato na lugar dito nga gamay kayong agianan unya pangpang ang masig kakilid. Gibutangan og bato, wa kabantay akong amahan dito lipsay ang motorsiklo nahagbong sa pangpang. May gani ang natugpahan sa motorsiklo bus. So, milagro gito, wa maunsa akong amahan, pero perting gubaa siya motorsiklo nga nahagbong. So, mo to, niingon dyan akong mama, mamahawa na ta din. Balik tag Subo, balik tag Leyte.
di nataluwas dinhi. Kay wa di ra bata tigid dinhi o niya tihali nakatunom ka og kanang kalyos mga tao nga konektado, dili na ta dinhi. So mao to nga dali paspas ka ito, nagpailis ang akong amahan dito. Of course, wa pa siya mobiya, gipaabot una ang mupuli niya. Ang mupuli niya kuno ako malimot ang apelyido Abad. Amot di ba ito taga Sugbo sab, pero Abad ang nipuli niya. Pag abot sa mga Abad, mga usa ka semana ang mga Abad nga niabot, una pa mi kay kinahanglan pa mi mamutos, kinahanglan pa mi mag-impake, tibok pamilya baya ang mopauli na dinhi sa Subo, kay agi mi Sugbo, pero among destinasyon Leyte. Pero ang among tibok gikan sa Mandog, yes, balik na mi dinhi sa Subo sa Leyte. Sa Iloa, maglibog sa kadagas mga lugar nga among giatuan. Anang simanaha, usami ka simana nga nag-impake, nangandam sa unya, di baya mi madali-dali, so kailan maghakot, magsabot mi og truck nga kakargahan sa amo. Kaya isla man to. Nya, mga dagkong kining sakyanan, di man makasud dito sa isla. Kay wa may taytayan. So kinahanglan tong espesyal nga transport. So kami among hakutog bangka to among mga butang, nga ikarga na sa lumog truck dito na sa mainland, sa Mandog, sa Davao City. Sus. Tempa. Dili sa wa pa di ay may mamauli, akong papa naguna na dinhi. So wa man siya kaandam, naguna na siya pauli, gibiyaan ang iyang pamilya dito, gibiyaan mi niya, pero wa na mi mupuyo sa batalyon. Pag abot na sa mga Abad katong mupuli niya, namalhin pa mi sa Davao Development Foundation, kanang DDF na mura og gamay nga subdivision dito, pero diha na sa mainland. Di na dito sa isla sa batalyon. Murag nangabang na lang may ubay dito sa Davao Development Foundation. So paghakot ta sa mga butang dito, ang mga trabahante ni tabang manang hakot, pero wa na. Di na managad ang mga ganahan. Ilabang kuan ba una na bagong haot, nga ano gud wa na imong papa din di wa na pwesto imong papa wa na. So dito ko gubante, dali ara mausab sa mga tao. No? So kanang bitong tinagdan sa mga tao nga put on, kanang mga tinagdan tungod kay makatabang kanila, tungod kay anak ka ni kinsa. So, ikawa na pwesto sa imong amahan, mawa na sa ang ilang tinagdan. So, di ako nakabatag, kalais taon, no? Kaya na kong tinuod yun na mo silang mga higala, kaya na kong tinuod yun sila ganahan, makigduwa na mo, tungod na ito sa pwesto sa akong amahan. So, dito mi sa Davao Development Foundation, naabtan mi dito, pila to ka semana o pila dito ka buwan. Kay naka-garden pagod mi, samtang napaabot mi sa nakuhaon bigbalik sa kong papa, makakita na siya trabaho dinhi sa Sugbo ug sa Leyte. So nag-garden pa mi, kay nomdom ko diha may garden nga pitsay. Unya tanan man mo magsuon mauwaw man. Ako sugon sa kong mama, ibaligya ni atong pitsay ngadto sa merkado. Mo nang ang ako sa akong edad, wa ko'y uwaw. Di ko mauwaw nga maglukdo og nigo nga puno sa pitsay o niya akong dadon dito sa merkado. But along the way, daghan na kayo ang mutawag na kung adung unsa man imong baligya ko pitsay. Isabot na sa kumama pila precious pitsay. Dito ko nakahibaw, di ko maayog numero. Pag abot akong merkado, nahurot akong pitsay. Pag uli na ko sa mo, pagkwinta sa kumama, yun sa man to nimo ang atong pitsay, nganong gamay ra magagalin. Di ko ka maumukwenta. Gamay pa man sa kong bata. Di yun kumayo og numero. Basta, ang akong pitsay, hapit mahurot. Ang akong halin, hapit sa na ko mahurot og panukli. Inguna na ko abilidad sa mga numero. Sumunod ingon, di yun ko mahimoteli negosyante. Or tapulan na yun, di ko magkwinta-kwinta ba og numero. Pero, dito ko kabantay, di man ko mauwaw, no? Mahimura maday ko nga, kay, sa lang dito pa mis maramag, mas gamay pa ko, kay dito maramag grade 1 hangtod grade 3 ko dito, ang ganahan dyan mumataog sa iyo, ako yun, mumataog sa iyo uban sa akong mama, si Mami Tining. Kanis Mami Tining, may kani siya muluto og bingka, og salbaro. Pero ang iya salbaro, katupid yung kararaang salbaro nga baga, mura siya bingka. Pero lahi siya og lami sa bingka. Mo, igmata niya, di man siya maingon, di ko niya pukawon, pero mumata ko kuyog niya, kaya mutabang ko niya. Yun sa may akong mahimo. Mapagod lang iyang bingka, madaot pala yung salbaro. Ang iyang gi-assign nako,
ako'y tig gunting, ako'y tig korte sa kanang tong puto sa bingka nga masunog, inig butang sa hornohan para guwapan ang bingka igabot sa tindahan, ako'y iyang paguntingon na to. Nya nga kung gidunting nga bingka or gatong puto sa salbaro, iya na tong ibutang sa basket, niya ikahuman gyud niya og luto, pabugnaw-bugnawon na tong jutay, iya na tabunan ang basket o niya ihatod na to namo sa merkado. Ako mga maguwang mauwaw man sa mahatod kay mga ulitaw naman dito mga kanang kung ano ba conscious na ba sila edad, ako gamay pa mong bata, ako'y hatod sa basket nga puno sa salbaro o sa bingka ngadto sa lungsod sa Maramag pa ni sa Bukidnon. So wa ko'y uwaw sa gamay pa kong bata. Dihan ako na siya pagkadako na nako. So nausab ang ilang tinagdan dihang wa nas posisyon ang akong amahan. Kung mas pila ka buwan gibalik mi sa akong amahan, gidana mi niya diri sa Sugbo. Kumoto among barko nga naabtag usa ka semana ang paglawig gikan sa Davao kay mo stop over pa sa Zamboanga. So pila sa tuka oras tila mo stop over sa Zamboanga basta ka suroy-suroy pa mis merkado sa Zamboanga. Unya nakaabot yun mi og Sugbo, pag una jud kong kita Sugbo, giingnan ko sung papa do dari ko na tao. Mao ni akong yuta nga natawhan ang Sugbo. So kita ni sus for the first time kita mi sa uno na tao ko palumpon pero wa pa mo koy buot. Sumutoy una na kong kahit kon mo din ni natawan sa akong papa, sa akong amahan. Pero gikan Sugbo, diretso ra sad mi sa kay barko padung Palumpon sa Leyte. Yang gikan Palumpon, nagland trip na mi padung Tabango. Kay dito na mi sa asyenda sab sa mga asnar sa Tabango. Ang asyenda sa mga asnar dito man sa Tabangon Diot. Murag ang dili gina siya poblasyon pero layo-layo siya nga barangay gikan sa poblasyon. Gitawag ito Tabangon Diot. Dito dako kay nag-asyenda ang mga asnar. Doon ay mga baka, doon ay mga kabayo. Gini kung papa, mga asyenda gina ang iyang ipang-manage. Unya, pag abot na mo dito sa Tabangon Diot, haskang sikata na mo. Kay, tanang piyesta, imbitahon mi. Anak kong manager. Inana ba? So, dito ko kayo, hilinigan yun sa, mo extend ba ang posisyon sa imong amahan, mo extend sa tibok tanang sakop sa pamilya. So, tanang rayna, apil mi, dito gusto bango una nakabantay nga morganahan man ko mag-announcer, ganahan man ko maminaw sa kuntingog. So, dito sa Tabango, kanang way laing announcer, na yung mga basketball tournament, may ko pwede ako mo announce. Niya akong i-annotate ang duwa, nga malingaw man sila kaya akong tingog perti pa mga maya. Isya, ngiga ni mong tingog, no, mura man kag babay. Gamay man kay kong tingog. Pero, makasubay ko sa, mutanaw man ko sa mga TV coverage sa duwa. So, dili pa to NBA, murag PBA, pamantay ito ako nakitaan. Hindi pa ni mga tuiga. Yes, doon na PBA adto. So, makasubay-subay na ko, makahibaw na ko unsay dribble, unsay shoot the ball, unsay pasa. Moy akong sana-sanahon no niya. Moy akong di na ko buhian sa CB kay masinig aw-aw. Niya di mahinultol atong programa kay puting sa baa. So okay pa-announce nila sa kanang mga basketball tournaments dito. Pero ining finals na kanang para piyesta na gyud, pulihan ako og dako kanang tinuod na gyud nga announcer ba. Pero kanang mga pipitsugin lang mga duwa ako tig-announce dito. Dito ko naka-realize ganahan man ko mag-announcer. Ganahan man ko nga kuan kining muhulagway ba o mga panghitabo. So mo to maayo kay ilang tinagdana mo kay anak ba imig manager. Sus, unsa to circumstansya sa akong amahan. Mo ni nakapait no kanabi daw mukuyog ka sa imong amahan sa iyang mga trabaho. Inigbalhin niya maibot ang tibok pamilya. So ambot unsa to circumstansya sa iyang pagkabalhin na sabgikan sa mga asnar. But I guess dili maayo, dili to pleasant ang iyang departure kay niabot naman sa tuong puli niya na mahawa na sa gikan sa asyenda pero sa wa pa mi mo balik dinhi sa Sugbo nangabang na sa may ubay. Nangabang may ubay sa poblasyon sa Tabango. Ang among giabangan nga bay duha ka andana, dili goodbye, mura siya og murag apartment ba, pero duha ka andana, pero gamay. Pero
di pa man sad kay midagon niya. Ako mga maguwang nga silang boy, I think, diri na sa Southwestern University sa Subo. So, dili na ang tibok pamilya. Na silang Benji o si Cecil, I think, dito na sa Manila. So, dili na gyud may ina kadaghan dito. Basta ang ako mahinungduman ang among bahay at bang sa kananan ni Ma'am ng Nene Devotion nga nasuod pag-ayo namo. Pero gawas ni ng Nene, ang uban taga-Tabango, di na mo tagad namo. Ang mga adunahan nga pamilya, mga dagkong pamilya dito sa Tabango, ang mga Veloso, ang mga Omega, ang mga Ocobilio. Mao ni sila mga dagko kay pamilya dito sa Tabango. So sa ilang mga birthday, sa ilang mga special occasions, kay anak may manager, ibitahon mi. Sa dihang di na manager ang akong amahan, wa na imbitasyon. Kami na lang. Mura wa na silang kailan na mo. Mura, kalain, no? Bigo pa magkaimin last week, karon di naman managad. Ano bang magkasugat mo saan, murag tuwara sunahan mo tanaw, di nang ganahan nga mo mulingi nimo. Kuka. Maugi din niya ang tao. So, ingon anak gyud ang ako nabantayan. So, gikan dito, diri nami sa Subo. Diha nami sa Talisay. Imotong higayon na I think ang akong amahan wa nay trabaho. Kana bang wa naman siya asinda din sa Subo. Pero gipapuyo mi libre among pagpuyo sa bahay ni Chu Pamping. Lastimosa kanang bahay dako kay nang iyang compound sa una diha sa tapad sa Santo Niño Village sa Barangay San Isidro sa Talisay. Diha pinipuyo kay wa may nagpuyo sa ilang bahay. So diha may nagpuyo. Diha ko nag high school, third year, fourth year, hantod unang mga tuig na ko sa college, diha may nagpuyo. Hangtod nga gibaligya nilang sa mga anak ni Chu Pamping ang bahay. Unya, so napalit siya og negosyante, Filipino-Chinese, nagplano nga himuon niyang galingan. So of course, kailangan mamahawa namin sa bahay. So dili na libre ang among pagpuyo. Dito min na balhin sa usa ka gamay nga dili gud to subdivision, pero nindot ba siyang puyan kay kining dili kayo sikit ang kabalayan doon sa bahay ni Mayor Delia Chu sa siyudad sa Talisay, dito sa Vergara, natawag ito Vergara Village. Yung mga subdivision Susana, Waygate, kanang tawgon lang ka ba og village. So dito mi nag-abang og bahay. Nya mao to, akong papa in town mga injeksyon na lagbaboy para sa amo mga panginabuhi og mao to nang kamot ni nga makakita og scholarship or makatiwas ko sa kolehiyo. So mausad sa dihang dako pa ang bahay dito pa mis bahay ni Chu Pamping. Nindot kayo tinagdas mga tao, kaya dako kayo bahay. Pagkakita, lagamayan na lang sa among bahay, yan, nag-abang na namin, dili pagod kami mo itag-iya sa bahay. Nausap na sa ilang pangalan. Labi na pagkaibaw na mga injeksyon na lagbaboy ang akong amahan. So, ingon anak, labi na mga bata. Kaya mga bata, dili man magpakaroon ingnon. Kana bang, namin sila nga, di man mo dato, inanaon ka ba? Hindi man mo kuan, kaya na mo kuan. Pero kadto wa to bitaw usab sa among pagtan-aw sa ubang mga tao nga imbis ba nga managana nami sa pakikigala kay tialigtig pagkaron ingnon ning ila, all out gihapon ang among pakikigala sa among mga higala, bahala na kun dili sila sincero sa ilang pakigrelasyon namo. Mao toy pero kana tungod na sa maymay sa among mga ginikanan, wa gyud magkuwang ang among mga ginikanan sa pagmaymay namo. So mao na ang sa pagkadagko na namo, makabantay na ko nga depende ra gyud ay ang tinagdas mga tawo nimo sa imong station in life, kuno sa imong kahimtang sa kinabuhi. Nga ako na nabantayan sa dihang nantrabaho nako sa DYLA pa ko. At tanang mga trabahante, tanang mga opisyal sa Union, amay kay tinagda na mo kay DYLA man. Pag biya na ko DYLA, dito na ko DYRF, makasugat ko og taga DYLA, makasugat ko taga ALO, ang ilang tinanawan ako, traidor ay. Maayo kay dito nagsugod og trabaho sa DYLA, pag arang-arang na, ngita na og mas takong kwarta, na natiwa, ako, wala ko pagtanaw ba? Ikaw eh. Nausab naman, murag di naman ko kata ako og Pier 1 ani. Ya, sa DYRF sad mausad ang mga tao sa DYRF
So, kay na mo, pag biya sa namong DYRF, kay dito namig DYAB, pila ra na ka metros gikan sa DYRF ang studio sa ABS-CBN sa una. Ang tinagdas taga DYRF na usab-sab. Mura ba og may malanay ka kuan? Nibiya man gihapon ka, ana ba? So, ingko nga katemporaryo ra gyud yan sa mga relasyon sa mga tao. Although eventually nagkasuod ra may pagbalik, naka-realize ba sila nga maura man ang industriya ha? Pero makita yung mausab na gyud. Ikaw mismo managana na ka. So ako di na kumusod sa atong mga karaang istasyon. Binulang nila, naniid, nang-espiya ko nila, nanaway ko sa ilang operasyon. Ano ba? So, I think normal na siya. Pero dagko naman ko, nakarealize na ko sa akong pagpahimutang ang akong kaugalingon. O di na ko demanda ba? Di na ko mag-expect og lahi na tratamiento. Hangtod niabot ko og DYAB. Of course, sa DYAB, nagsugod ko isip news director. Hantod, gikan kong news director sa DYAB, gibutang ko og pagka news chief sa TV News Department. Unya, diha sa TV News Department, mura kong nakaligis ba? Pero wa gyud ko'y conscious, wa ko kahibaw sa mga circumstansya. Giingnan lang ko nga, ibalhin ko from DYAB to TV News. Wa ko kahibaw kana dihing pagkahepe sa TV News DS ABS-CBN, maunay usas labing importante nga trabaho. Kay tiyaw mo na, ikaw mo ay hepe, ikay pangu sa news department sa TV. So, what jud ko mag-expect? Na ako to, nga ako'y ibutang dito, unya, doon na ko niyatakan. Di na lang ko mag-isgot nga, no? Kay malain unya, ma-misinterpret unya, pero doon ay nasilo. In other words, doon nasilo. Nga nung nabutang ko og TV News. Magkuno ko'y training. So, akong training radyo raman. Anong ako di tayo pangu sa news sa TV. So, consciously, ako'y chief sa TV News, I confine myself sa news writing. Hindi ko ako manghilabot sa, ko'y kalibutan ng TV production, ng TV News production. So, dihang ako'y nagduma sa TV News, mao to among nahimong anchor sa TV Patrol Central Visayas, si Harry Gasser. So, ako conscious ko nga si Harry Gasser is an institution. Sus, gamay pa kong bata. Sino kong tanaw ni Harry Gasser sa kung sa man ito yung title ito programa, news sa Ilua. Basta Channel 9. Channel 9 itong news ni Harry Gasser na believe kay ko sa iyang pronunciation, siyang in English. So, diha siya gamay problema sa iyang Binisaya. Muto si Harry Gasser, ako nabantayan, institusyon na siya ha. Perting pila na siya kadekada sa broadcast, pero doon ang siya problema sa Binisaya, di man siya kalitok ka is Binisaya. Ang newscast sa TV Patrol ni adto alas 5:30, moabot sa Gasser sa studio alas 2 pa. Alas 2 pa sapon. Unya mangayo na siya sa script. So ako tong dali-dali og print ang script, mangayo na siya, mag-practice na siya og basa. Unya iya ko inon, correctione ko Leong ha. Kaya ang tawag ni Harry Gasser nako Leong man. Correctione ko Leong ha. Unya na siya mga pong di gyud niya malitok, iyang ipalitok nako. So, di ka mag-expect institusyon sa broadcast industry si Harry Gasser magtuon og pila ka oras sa dili pa ang broadcast. Kana mga broadcaster di pa gani ka mao ay sumo di sulag lingkod sa mikropono. So ko lahi agit no. Lahi jugayo ang training sa mga karaang broadcaster sa bag-o nga mga broadcasters. So dito na ko sa TV News. Wa na ang mga katong mga nasilo nako, do naman siya iyang kaugalingong mga tao, lain ang tinagdan nako usurper. Mura ko og ni SIP Tennis Management ay gibutang siya dinhi. Bisag kung saan ako pasubotin ko, wa jud ko mga ambisyon, lingaw na gyud ko radyo. Okay ra gyud ko magpabilin ko dito sa DYAB. Pero saan giingon sa management ako'y TV News chief. So, diha to gamay kasilo. But of course, eventually, nagkauli rami, nagkasidabtanay rami nga. Wa ko'y ambisyon. Di bitaw ko pareha ng uban nga, in 10 years, ako na manager din in 15 years, ako na tag-iya ni negosyo. Wa ko na huna-huna. Ang ako ra gyud is, hinaot, makamao ko, anong trabaho hinaot, matagba ang management sa akong trabaho, o hinaot nga, dili ko nila tangtangon, ikan sa akong trabaho. Maura gito nga ako nga, enjoy kay ko sa akong trabaho. Ya bisan unsay trabaho nga gisangon nako.
So nausab ang ilang tinagdan ako. Nanglapa radyo raman ka. Kaya kanina to this sa ABS-CBN sa una. Radyo gani ka, second class citizen ka. TV gani ka, sikat ka. TV ba ka? So mo to'y among feeling. Unya, kalit ko gibutang sa TV, mura og tempera good. Na-upset ang kuanda, na-upset ang hierarchy na. Nganong nahawd naman ning usa. Radyo raman ni. So ngon ana ang ilang tinagdan. But eventually nahilot ra. Yep. Then finally ako pag nahimong angkor sa TV Patrol, nausab ra ang ilang tinagdan. Sus, sa dihang ako'y TV news chief. Diha mo ko'y boss sa Manila. Di lang sa nato nganlan. Nakana bitong insecure kayo. Kana bang dili kayong kamao. Wa siya. Maklaro bagay nimo ba nga insecure siya namo. Doon may mga ideas. Iya yung i-put down sa mga mga provincial stations ram no. Ano ba? Yung ano sa maning unya iyan ako pangitaan og sayo. Ang among mga news coverage sa una, iyan pangitaan sa'yo, bakit ganito? Iyan kong memohan nga, iyang memo, pulos capital letters. Iyan ka na masuko na siya, all caps na, puwa pa, ipuwa niya yung memo, iyang email na ko. Laina ani niya. Suklan bitaw na ko. Aktivista ba ako niya? Para na ako ba, wa man ko magkinahanglan ani trabaho ah. Kung di na mo ganahan ako, kung para ninyo di kong kamao. Either balik ko sa DYAB o tangtanga ko ninyo, mangita ko ng trabaho, inana siya kong attitude. Bisa kung saan ako explicar, lain mangi siya. Kausa, ang iyang buhaton, mubasa siya og Philippine Daily Inquirer. Doon agad istorya ang Inquirer about Cebu. Ya di na mo makuha, kasabaan din magmaayo. Apo siya ingnon nga, di ka maka-expect na mo nga mo makuha ang tanang reports. Pila ragod kabuk among crew. Diri sa Sugbo, pila ra kabuk among kamera, pila ra kabuk among sakyanan. Yang ang Inquirer sa unang hilingig pato silang presensya kay fully integrated naman ang Inquirer o ang Cebu Daily News. Sa una, sa panahon pa ni Aileen Manggubat. So diha dito yung mga istorya na ma-cover sa ABS-CBN, na-cover sa Inquirer. Pero naingon ko, sa pikas nga bahin, niya sa may istorya nga na-cover, wasab na-cover sa Inquirer. So, kung man gusto ka nga, magsunod-sunod lang sa Inquirer, aron nga ang ilang ma-cover nga istorya, amo sang ma-cover, aron dili ka masuko. So, pati na namang awaya, sukol na ko niya. So, si Ma'am Tata Singkusi, tanaw niya, musukol man jud ko, sa way pagpasabot na ko nga no, ingon siya nga, balik ka sa DYAB. So, kanto di ay, iya kong giluwas, gikan atong akong boss. Kay, mahog man tong insubordination akong gibuhat, although, ni rason naman ko, pero, wa man gugulikanan. Nung nagiyamar sa akong boss dito sa Manila, matangtang ko din sa Subo. So, sa di pa na mahitabo, gibalhin ako ni Ma'am Tata, gikan sa TV News, balik ko sa DYAB. Mutong, balik ko sa DYAB, sa pagdas DYAB, o niya, ambot na manager na ako ito sa DYAB, pero para na ako, dili gyud importante ang pwesto. Importante nga makatuman ko sa akong trabaho. In fact, ang kontrata sa ABS-CBN ako pag dumaarawan sa akong mga programa. Pero nalahi manggod to sa ABS-CBN na sila policy na kung maghupot na ka og management position, di na ka makaduma og programa. Kay supposedly ang programa doon na naman kay talent fee. Nya nagdawat pa kag sweldo sa imong kabahin sa management, so madoble ang sulan. Sa akong bahin, una man ko nang kontrata isip talent, isip broadcaster, isip tagduma og programa sa radyo nya. Pero ako may nagda sa flagship program sa DYAB ang Arangkada. So, dihang na manager nako, di ko nila matangtang sa Arangkada kay mas importante man ko sa Arangkada kaysa akong pagka-management. In fact, banga kay ko nga manager, wa ko klaro nga training isip manager. So, ang gibuhat sa ABS-CBN, gipabilin ko isip manager, gipabilin ko isip angkor, wa ko sweldo sa akong pagka-angkor. Pero magdawat ko sa sweldo sa pagka-manager. O kana, wa gyud ko'y tukol anak, wa gyud ko'y mo demanda nga, time para good. Ako'y ni trabaho ko isip manager, sweldo siya ko ninyo pagka-angkor. Wa gyud ko mangayo og extra compensation sa ug sayod anak si Magtata 5C og ang management sa ABS-CBN. So, dihang ako ni manager sa DYAB, of course, ako na mukuha og mga anchors, ako na mukuha og mga reporters, pero ikaw na ako na ni
ni desisyon para sa DYAB, sa labing importante nga mga desisyon sa DYAB, although giniyahan gud ko ni Ma'am Tata, kaya mo ko kamao, ako na yung mo desider. So ang pagtanaw ng mga tao na kumura na, kuha na ba? Kaya bang, ikalit lang ka-elevated ba akong status ba? Ko, time para good, second class citizen naman ko nini, kaya taga-radyo naman ko, pero kuha na. Yung labi na diyang, wa na mi angkor sa TV Patrol. Ambot sa ito yung mga sirkumstansya, basta I think si Dante Luzon na nabalhin o Dumaguete, na station manager na siya sa Dumaguete. So wa nas Dante din sa Subo, wa na mi angkor. So puli ni Dante, murag si Ina Reformina o si Hil Dinuro. Actually, ang tinud nga storya ni kini silang June Ray Nadela nga mo nag-una sa ABS-CBN. June na ni sila long overdue na ang ilang promotion. Mahimo na unta ni silang mga station manager sa nagkalilain nga mga estasyon. Mao to nga si Dante Luzon na himong station manager sa Dumaguete, si Titus Borromeo na himong station manager sa ABS-CBN Cagayan, si Kim Hife, ang among administrative officer din Subo na himong station manager sa ABS-CBN Davao. So, kuan ba? Purag ang mga talent sa Subo, ang mga ngilngig sa Subo, gipang promote. Kinis John Ray, i-promote na sabta nga station manager, pero di mga na John Ray mo biya sa Subo. So, mo ito yung John Ray, pabili lang ko reporter, di ko mang papromote, basta pabili lang ko din sa Subo. So, mo sa na abilidad ng John Ray Nadela. So, finally, ako'y ilang amot si Ina mura o padung nag-Manila. Dili, nagkaparis pa man ni Ina. Pero si Hil Dinuro di ay boy. Kuha na si Hil Dinuro ay doon murang maato ng Canada. So, kung saan ipatawag ko ng Tata, gusto ba ka masuway o angkor sa TV Patrol? Ako mamta, wag yun ko'y damgwa naman ta. Kaya pertingil aran ako kining naong para ragyod radyo ni akong naong. Kunya, bao bito ka mamta, magiwahon kayo kong kamera. Sa una gani sa katong pag-teleradyos di way ibig, di mo ganahan nga i-appeal akong programa sa teleradyo, pero saan, mao may direction sa management. So, mamta, suwayin lang. Suwayin lang na to. Tanaw na mo ang resulta, okay gani. Istorya tagbalik, dili gani, mangita tayo lang angkor. Muna ito nga, problema na kayo ko. Saan ko pagbasa? Lahi baya ang radyo, lahi ang TV. Kung saan ako pagkatubang sa kamera? Sa radyo, okay ra ko kaya akong kauban, akong atubang technician ra. Uy, TV, daghana na akong kinahanglan ako magkurbata, kinahanglan ako maghinapay, kinahanglan ako mag-ilis. Sa una na ako, parte gina akong kuyawa na ako na angkor sa TV Patrol. But eventually, wa na mong gisilaing makuha. Ako na lang giangkor sa TV Patrol. After pila ka simana na kong angkor, diri na si Sir Ron Balduesa, namatay na yung taon ni namo na Vice President ni siya. Dako ni siya kasi head sa finance sa ABS-CBN. Pagkamatay niya, COVID-19 in town, na namatyan ni Sir Ron Balduesa. Diri na si Sir Ron, ingon siya, Leo, maayo man ang feedback sa imong pagka-angkor, pero musugot ba ka na i-package ka na mo? Inana na sinultihan sa ABS-CBN, i-package ko nila isip public service dili, unsa to ilang gingon, icon. Public service icon of Cebu. Ingo si Ron, I've been doing that with DYAB for so many years. Di kina bag-o nako kung ako yung padagdoon sa mga public service program sa ABS-CBN. Kaya during the time, ang DYAB man mao'y public service arm sa ABS-CBN. Doon ay mga sunog, doon ay mga baha, doon ay mga bagyo, doon ay mga linog. Ang DYAB gyud mao'y moapilang ang TV Patrol sa pag-promote sa among kapamilya relief campaign, pero ang kondisyon ato ang DYAB gyud mao'y muda kay mas daghan mami og time slot, mas daghan mami og airtime. So, ingon si Sir Ron, pero ready ka ba? Dapat andun ka talaga sa activities, andun ka talaga sa... Ingon si Ron, I've been doing that. So, para na ko, ug maura na inyong problema, ay sus, mahimo ra gyud. Sus, wa ko ma-ready. Kanang i-promote, i-package di ka sa ABS-CBN, pasabot nga himuan ka og plugs,
kanang tuna mo shoot nga kanang mag-shoot mo nga pura kag maglakaw-lakaw niya i-shoot kanila nga nangyugpos ka, i-shoot kanila nga naglingkod ka, nagtrabaho ka sa imong opisina, i-shoot kanila nga nag-necktie ka, i-shoot kanila nga nag-ordinary shirt lang ka. Kung unsa naman mo naman tag amaw ini. Pero ang among marketing head sa ABS-CBN si Jane Abella niingon, sugot baya ka. So ayan na nagreklamo. So mao na to, moadto kog halad sa kapamilya, nay kamera magsulod-sunod nako. So kuan ba? Unya ingnon ko na. Leo ko gusa ng bata Leo kay kuha ano kamera. Sa pinlastikay naman tayo ini. Pero maumay ila sus pag-assemble karon sa plug sa TV. Haskan ang akong image sa plug unya gibutangan gihimuan ra jud ko billboard. Naunsa naman itaw ni ang akong billboard nahimo pa tong kontrobersyal kay ang slogan sa akong billboard nga gihimo ang tinuod nga makamao. So ang feeling ko na subang broadcaster si Leo ra yung kamao na to danan ini. Siya ra gyud tinuod makamao ini kita di gyud ang kamao. Sumoto. Ora ba? Ako ra ba billboard pretend ako diha sa may imos kanang iskina bitaw at bang kareta na perting bantanga. Ya dako kaya akong billboard. Unsa naman ni og buhi pa akong papa no. Nakasab-an ko sa akong papa na unsa man kado. Pasikat ng maayo diha. Wa jud ko ma-ready adto. Pero ang akong plug sa TV perting taasa. Dunay 1 minute, dunay 2 minute, dunay 3 minute, lain lang nga bersyon. Unya ang intros TV Patrol, nanay akong naong, kung sa naman Sumao din ay ideya sa ABS-CBN sa packaging. Pero di ako ka-realize, dili mo sultis magtata na ko, pero mo itong time magikiha ko ni Governor Gwen Garcia, sunod itong mga kaso ngayong ipasakan ako. So, si Governor Garcia di ay nagsigig panawag nilang Charo Santos, kay si Charo Santos Concio may presidente sa ABS-CBN at that time. Niya kini si Governor Gwen Garcia, fan man kay ni siya ni Charo Santos. So, iyag yung giimbitar si Charo Santos din sa Subo. Of course, si Charo Santos giimbitar gugas governor sa Subo. So, ningari si Charo Santos, so ang tuyo din Governor Gwen Garcia, ipataktak man ko. Pero gibrief na siya daan. Maybe usa na sa mga tuyo sa gobernador nimo kay iyang gikiha si Leo. So, istorya gyud ni Charo Santos may man gyud kay tumudag istorya. Kanang inistoryahan ni Charo Santos sa maalaala mo kaya mao sa niya ang inistoryahan namo nga iyang mga empleyado. Ingon siya, Leo, ano problema ni governor sa inyo? Ito ako siyang istoryahan. Kanong nga akong expose sa CICC, akong expose sa Balili Property, o kanto akong column na si Doling Kawatan. Ingon si Charo, but can you defend yourself? Ko, yes ma'am, I have lawyers na gihatag sa Freeman sa kuan. Ang ABS-CBN pwede bang tutulong sa inyo? Kung according to Ma'am Tata, ang ABS-CBN could not provide legal assistance because these cases stem from my columns sa Freeman. Of course, pag diyang gipadakop na ko sa diyang una kong gikasuhan, si Ma'am Tata, hatag din ako og legal assistance. Ang law office sa ABS-CBN Cebu nito mahigyo na ACRA law office, usos labing ngilngig nga law offices din sa Subo. So dito din kong ACRA. Ang nag-andam sa kong affidavit sa una ginakong kaso, si Anhing Danny Dean. Ang batugan na si Danny Dean, ang pangu sa ACRA din ni kaito. Danny Dean, migo magayto ni Aning Senador Edgardo Angara, ang anak, ang amahan, Aning Senador Sani Angara karon. Pero, kadtungan-to ningon ang ACRA, Leo mo inhibit mi Leo, kaya daghan maragi kasus Gwen nga kami mo abogado. Of course, between Gwen Garcia ug ako, ila kong gidrop sa ACRA, mao tong akong nahimong abogado si Attorney Celso Espinosa na. So mao dia ito, kadto dia akong plug para to pagsagang sa mga kaso nga gipasaka ni Gobernador Gwendolyn Garcia nako. Parang Gobernador Gwen Garcia, kriminal ko, para sa ABS-CBN, ako ang public service icon sa Subo. Muto yung ilang alkontra ba? Wa ko'y appeal sa planning,
tingali hilasan ko kung giapil pa ko nila sa planning mao tong sila nila ni implement niya ako na ilang gi kuan pero mo to first time naka-realize ko ka-plastic ni aning broadcast industry no ana bang stage na ba ino na ka nga karon handshake na mo nag-shoot mi ni Father Paking Silva kay dito yung plug na gisubay nila ang among kasuod ni Father Paking Silva. Sila ni musulti kano sa aming manglingkod ni Father Paking, kano sa aming mo to pag mag-shoot inos Father Paking ara sa dadto liyo lain may magbuot sa atong lihok. Ngano di man lang i-shoot o siya atong lihok. Pero mao man TV Father Paking. Mao na so dito ko ka-realize na sus ka komplikados kinabuhi kung ikaw may mamahimong dagway kay walay lain sa mga flagship na programa sa telebisyon o sa radyo. Nanong relevant ni sa akong istorya ninyo kay dihang napaong ang ABS-CBN sus mura kog sang lahon sa mga mata sa mga nakailan ako. Mura ba og ni adto sikat ka kay ABS-CBN pero wa na ABS-CBN hugaw pamuskuan oy trapo oy wa na ang tinanggas mga tao na usab ang pasabot na ko ni mga tinanggas mga dagko nga mga opisyal sa gobyerno sa mga dagko nga mga negosyante na usab kay wa na man ko ikatabang nila wa na man ko programa wa na man ko plataporma so pero may na lang tungod sa training sa akong mga ginikanan o kay kaming Irish na ramami sabay di may maapektuhan kay dili man sad mi ang type nga mutambong sa tanang mga party nga invitations kadaghan na mo balibaran nga mga imbitasyon ingon na ba pero kung pariha pa ko anang uban tingali nga kanang gitawag nila og ganahan makuyog sa alta sociedad gusto ba mukat-kat ba sa social ladder kung social climber pa ko tingali apektado ko kaayo pero wa jud ko kaandam nga hasta ang akong kaugalingong mga kauban sa DYAB na usab sila nga manager ko sa una karon dili na nganong utahod pa man sila nako nganong utuo pa man sila nako so diha ko ka-realize katemporaryo ra gyud ay sa mga relasyon mo na nga para sa mga batan-on nga naminaw karon i-treasure gyud na ang inyong mga higala ang tinuod ninyo nga mga higala. Kana inyong mga higala gikan sa ubos, mao na ang inyong mga higala nga mulahutay uban ninyo. Kana inyong mga higala nga inyo na ila-ila sa diha namo sa ibabaw, posible mausab pa na sila kung modailos ka sa ubos. Importante kayo ang tinuod nga mga higala. O makaila kanila kana mga higala nga makighigala nimo bisag wa sila makuha nimo. Bisan kon mas mayukmok pa ka kay nila. Ug mao na among sugilanon para ninyo dayong kilom-kilom ang pagkausab sa ilang tinagdan. Uban ni CB o ni Dr. Iris. Magpasalamat mi sa inyong pagpakiguban. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Salamat CB girl, ipuyog ka sa itong program.